Usa ka 22 anyos nga babae ang patay samtang 11 ang samdan, lakip ang driver. Human mahulog ang usa ka minivan na multicab sa pangpang sa Villanueva, Misamis Oriental. Hinungdan sa aksidente, giingong nawad-an kini og brake. Aniyang dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Maayong pagkaguba ug daw di na maitsura kining usa ka minivan multicab human nga nahulog sa pangpang sa sitio Tagbalugo, Barangay Dayawan sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang aksidente nahitabo pasado las 11 sa buntag adlawng Miyerkules. Sa kuwang video ni Cyril Cambalon Jr., tataw ang gitason sa pangpang nga anaa sa 70 ngadto sa usa ka gatos metros gikan sa konkretong dalan. Pinaspasay ang gihimong rescue operation sa MDRRMO Villanueva ug Taguluan. Nadto nagkatag-katag ang mga pasahero, no? Bisag asa nga area dito sa nahulugan nga pangpang na uban nasangit. Ang uban na medyo daot gyud ang ilahang naong nangaigo sa mga bato kay nangalagpot sila sir sa ngay pagkabangga sa Barandillas. Daling gidala ang mga pasahero sa mong minivan, lakip driver na ini sa ospital sa Villanueva ug sa Cagayan de Oro City aron matambalan. Apan usa sa mga sakay niini nga 22 anyos nga babae ang nakabsan sa iyang kinabuhi gumikan sa grabing samad nga nahiaguman. Wala na kagawas sa minivan o minicab mao tong hinungdan nga pag-abot niya sa ubos nagbalintong-balintong siguro ang multicab kay dito nitugpa sa may kining naay mga bato. Sumala sa Villanueva Municipal Police Station, gikan naghatod og binatay ang mga sakay sa minivan sa Barangay Imelda nga pulos magparyente og pauli na unta kini diyang naaksidente sa mong lugar. Nawad-an kuno og brake among sakyanan. Hinungdan nga midiretso kini kahulog sa pangpang. 11 ang sakay sir, unya isa ka driver, so 12 sila tanan on board sa maong van sir, maong minivan. Overloaded gid sir. Pero kuan man hinuon sir, ang uban man pud ani is mga bata. Karon gipahiluna na ang namatay nga 22 anyos nga babae samtang nagpabilin pa sa ospital ang ubang sakay. Ilabi na ang mga minor de edad. Maghinay-hinay kita sa pag-drive ug atuag yung sure nga naa sa saktong kondisyon ang atuang mga sakyanan. Kita pod mismo nga driver nga naapod ta sa sakto nga kondisyon. Cyril Chavez, One Mindanao.